Nining ikaduha ka adlaw sa tulo ka adlaw nga kasaulugan nato, importante kaayo bililon kay nga kasaulugan ining Semana Santa nga atong gisaulog nga diin atong balikon nga kining Semana Santa mao ni ang nagdugtong nato sa atoang Kwaresma ngano tanggo karisma o ang gipuntingan sa atoang Kwaresma nga mao ang pagkabanhaw. Unya dinhi sa panahon sa Kwaresma ang atong ipamalandungan ang atong kinabuhi mga binunyagan dina sa atong pagkahiusan ni Kristo. Our communion with the Lord. Unang gahapong adlaw, muniuna natong gisaulog ang bangkete nga diin kita nakigsalo sa atong Ginoong Hesus as our expression nga kita nakighiusa niya ug ato usab nga gitugutan nga siya mahiusa kanato. Unya karong adlaw atong gipamalandungan ang nahitabo niya dinhi sa kalibutan ug ato pa nang istoryahon in our very human kaayo nga pananaw a tragic end, trahedya nga kamatayon, katapusan sa kalibutan o katapusan sa iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Unya kay nahiusa man dagway taniya. Unsa may implication ana? Now dili ta makasabot ni ini kung di ta mo balik sa iyang pagtulunan. Unsa tayang giingon? Ang dili mupas-an sa iyang krus, dili mahimong akong tinun-an. Mogun na iyang giingon. Ang dili mupas-an sa iyang krus, dili mahimong akong tinun-an. Unya karon mga igsuon, mao ang atoa nga paghandom sa iyang pagpasan sa iyang krus, iyang kasakit o kamatayon didto sa krus. O ang fundamental question mao ni, are we worth dying for? Angayan bata o takos batang pakamatyan ni Kristo? Maayong hapon. Kinahanglan nga mamalandong ta ini ug ato ning kaplagon. Kay kung dili ta kakita nga worth di ay ta sa iyang pagpakamatay, nga kita nga iyang gipakamatyan, ato lang giusikan ang iyang pagpasakit o pagpakamatay dito sa krus. Usik, sayang ang tanan. Nawa po na ato kapahimudsi. Munang mga igsuon, ato'y pangutana. Si Kristo nga nagpakamatay, klaro man, klaro kaayo ang kausa niya, unsa ang iyang gipakamatyan. Kabalo mo unsa nakaklaro? Balik ragot ta ha, balik ta sa pasyon. Adi na ito basahon tanan, dugay na kayo. Katubang dito sa atubangan ni Pilato, tong gipangutana siya ni Pilato, hari kabadi ay, dumdumana? Oh. Kay unsa man ang hari, mga igsoon, di ba ang hari mauna ang tag-iya
sa gingharian. Tanan nga na siyang kira mga kabtangan, apil na ang mga tawo. Gipanag-iya na sa hari. That's why the hari will claim everything. Gikan sa mga hayop ngadto sa tao, apil na ang mga dapit nga sakop niya. Siya mo'y tag-iya. Nya unsay tubag sa atong Ginoong Hesus? Nag-ingon ka nga hari ako, which is true. Munang gipasabtan si Pilato tungod niini, natawo ug miani ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo. Usa ra gyud katuyo ang iyang giani. Ang iyang pagpakataw usa ra gyud. Ug muna iyang giingon, unsa iyang tuyo pag-ani? Mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Munang ni padayon sa pag-ingon, ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Sa ato pa, ang wala sa kamatuoran dili mamati niya. Simple kayo nga logic. Unya nangutan na si Pilato, kay unsa may kamatuoran? Karong panahon na mga igsoon, kaning dapita ba? Dako gud ka ining challenge sa atong panahon ron. Ilabi na natong mga Kristiyanos karong panahon na. Kaya ang naa sa kamatuoran mamati di ay ni Kristo sa iyang mga pagtulunan. Kaya miani siya aron pagsaksi sa kamatuoran. Unsa nga kamatuoran man nga iyang gisaksihan. Nya sa pagsaksi niya ning mao nga kamatuoran na ilansang gud ay sa krus. Patyon gud ay siya. Nga igo ra man sa kasultis kamatuoran. Kaya unsa man ang kamatuoran na mga igsoon? Mao ni the truth of the Creator and the truth of the created. Ang kamatuoran sa magbubuhat ug ang kamatuoran sa binuhat. Muna yung gisaksihan din eh. Na magisgot tag kamatuoran sa magbubuhat. Question, aduna day magbuluhat sa kalibutan? Kaya mo na yung giyan eh. Challenge na nirong panahon na. Kaya karong panahon na ambot og mutuo pa ba kini mo nga generation nga ang kalibutan, the universe we live in is being created. Kay gani ato madungog ron sa mga kabataan natog mga batanon. Makiglalis na nato ana. Kaya ang ilang nasabtan about the universe is not created, but it is part of an evolution from a single atom. Big Bang Theory and billions of years nga kining mao nga mga marikukusong naghimo ato nahimo ang usa ka life form nya naay gitawag nila og unsa na random selection. There's nothing wrong with evolution. What makes it wrong? Kung di na ta mutuo. Because atong balikon unsa may definition of creation. The definition of creation in Latin is ex nihilo esse. From what is evolution? From something to another thing.
In other words, doon na kay sinugdanan tingali. Kay unsa may mo ibod o walay sinugdanan. Unya kaning the truth of the Creator, mga igsoon, dili ingon ani ka simple. Nga mingon ta, naay Dios, dili ingon niya na ka simple. Because to believe of a Creator is to believe that we are created beings. Kaya dili man ta maka-create. We cannot create. Ug mao na ang dako kaayo nga bakak karong panahona, mga igsoon. Kay gani unsa may napalapnag karon, kay mayo ngay kang dunay creator God, tato pa dunay source of everything, source sa kinabuhi. Siya ang maghahatag og tuburan sa kinabuhi. So sa tanan nga may kinabuhi, adunay tuburan. Ato pa, to believe in that is mutuota nga ang atong kinabuhi nagagikan niining mao nga tuburan, Creator. Mabitaw na nga when we believe on the truth of the Creator, then mudawat puta sa truth of the created beings. Na dinhi atong tan-awon, are we worth dying for? Sa anak sa Dios. Yes. Yes. Truth of the created beings. The truth of the created beings, simple kayo, is the expression of the Creator. Ang binuhat, mao ang nagpadayag sa magbubuhat. So ang kalibutan nga itong gipuyan, nagpadayag sa usa ka magbubuhat nga Dios. Sa ato pa, dili kita tag-iya. Gipiya lamang nato ang kalibutan. Ato pa, wa tay rason nga nung gubuon nato si Mother Earth. Pero sa may naitabo karon, climate change, simple ra kayo, gubot ang kalibutan, guba si Mother Earth. Nga naman, tungod, rapod na natong mga tao. Kaya ato manggiangkon ang kalibutan. Thinking nga kita mo'y tag-iya sa kalibutan. Mabita na nga kung mutuota nga naay creator, naay created, na kaning kalibutan is created o gipiyal nato munang atong amumahon, palambuon. Apan kining pag-amuma, mga igsoon, magsugod sa ato ang kauga lingon. Magsugod sa atong kaugalingon. Unsao man nato pag-amuma ang atong kaugalingon. Now, kung mutuota nga ang created being is the expression of the Creator, nang kitang mga tao di ay sa pag-amuma sa atong kinabuhi, ang atong ipadayag nga kinaiya o pagpakabuhi di ay mao ang kinaiya sa dili makita nga magbubuhat. Nakasunod pa mo nako. Unya, mauni ang gibuhat sa atong Ginoong Hesus, mga igsoon. Maubita na nga sa iya nga pagpasiguli sa napukan nga binuhat sa Dios, sa kaaway sa Dios, kay nawala man tanan ron. It is your right, it is your freedom. Kung dili na mo magkahiusa, di na mo magkasinabot, may pa mag-divorce mo. Natural magginanga na ay panag-away o dili magkasinabot ang magtiayon, mga igsalis. Lalis mo, pero ayaw mo pag-away. Lain man na mag-away o lalis. Pwede maglalis tungod kay di mag-abot ang paunahuna o prinsipyo.
Pero pagkahuman na, pagsalo mo ko sa lamang ka plato. Di ba? Pero sa pinatapos communion nato ron, wala na. Tungod sa mga germs. Kamay na kitang mubasa. Wala, di na magsalok usa ka plato. Yahay ragot ta. Nanapay mong kamot nga, itong panangkok ko, nya mo apil ka din na. Because this is how the world, karong panahon na. That's why challenge nato mga igsoon. Unsa pa'y mga pagtulunan karon? Pagbuhat sa Dios sa tao, gibuhat niya babayi o lalaki, o gipanalanginan. Sanay kamo, unsay pamakak karong panahon na. Ang kaminyoon is not exclusive for man and woman, but it can be done in both male and in both female. Dakong bakak mga igsoon. Ngunang mi-restore ang atong Ginoong Hesus sa kama tuuran aron nga ma-express gyud nato ang truth of our being created. Expression sa nagbuhat ug naghatag sa atong kinabuhi. And mind you, tungod niya nang mao nga kamatuoran nga gidala ni Kristo, unsay nahitabo niya? Gilansang siya sa krus, gipatay. Kaya ang iyang kamatuoran is not acceptable. Unsa may nakalahi rong panahon na. Ang atong simbahan, daghan kaayong nagapanaway kay discrimination. Kay dili ta, kay balong musabot. Kay di man ta muuyon og same sex. Kay mao man dakong bakak mga igsuon. Kay di man ta muuyon og divorce, kay mao nay pagguba sa pamilya. Pero unsa may nataburon? Ang bakak ug ang sayop mao man hinuoy labanan, mo man gipalap nag og maayo. Bantay mo? Tanawan ng mga tao nga nas kamatuoran, mas tense kaayo ang kinabuhi gapang hadlok. Mahadlok man tang naman tas kamatuoran. Nabali man noon. Kaya ang nasa bakak o sayop, mo na mo ni relax na hinuon kaayo. Si Awa. Muna niyo nga challenge mga igsoon. Because isip mga tinunaan sa atong Ginoong Hesus, gipahinumduman ta niya karon. The kind of life ang matang sa kinabuhi nga ihulma nato, mabita nang giingon, himuon tang Kristiyanos. O unsa man ang himuong Kristiyanos, may sama ta ni Kristo nga magkinabuhi sa kamatuoran. Kamatuoran nga dili gitudlo sa kalibutan, kaya ang kamatuoran sa kalibutan mayson mga bakak o sayop nga pagtulunan. Usa daan sa kalibutan kinahanglan tensyado na ta kaayo. Kay uy ayaw kaon ani kanira mga pagkaon bay kadaghanang gidili. Unsa hinungdan? Kay pasagad ta kaon mamatay to. Sa tupa, asa naman ang Ginoo na to aniron? Asa naman ang Diyos? Mao nang baling ka, kutas kayo ang kinabuhi kay kasigita og mga hagot as mga butang niining kalibutan na kay gatuutan nga mo ni nagbuhi na to. Pero sa may gingon sa atong Ginoong Hesus, kawang lang ang tanan. Kabisag na anak kay mga support, kahayahay na kakaayo, dagan na kang kwarta, na kay sa anlat, na kay St. Peter. Nakamingo man ang Ginoo nimo, napatyon makanako rong gabiin, maunsa naman na ron.
Kang Kristo ba yan, no? Muna pangutaan na bisod, is this our way of thinking? Muna challenge ni kayo mga igsuon. Mabitan ng to follow Christ sa kamaturan is not easy, especially in our times. Especially in our times. Nga diin ang mga bakak o sayop nga pagtulunan maogyoy gipalapnag at the guise of our human freedom and human rights. There's nothing wrong with human rights and human freedom. For us Christians, our human rights and our human freedom is our right and freedom sa atong pagkahiusa diha ni Kristo. Pero kung magisgot kag human rights and human freedom nga walay Kristo, munang naa ka sa bakak nga pagtulunan. There's nothing wrong sa LGBTQ. Kaya dili man nasala nilang naingon anak sila. What makes it wrong? Kung i-spoiled ang ilang kaugalingon nga imbis magpalangit, maimpirno na hinoon. Asa man po dadon ang atong kinabuhi? Para ba niining kalibutan na? Magpakabuhi ba lamang ta para ning kalibutan na? Nga human sa atong pagpuyo din ni mamiya ramang gyud ta? But the question is, do we still believe? Nga niining pagsaulog na to karon sa Biyernes Santo sa atong Ginoong Hesus maigsuon, kiniunta labi na kita mga Kristiyanos karong panahon na mauunta ni makahatag o kalig-on sa atong pagtuo o pagpaningkamot, pagsunod sa atong Ginoong Hesus. Nya nindot kayo ganinang buntag pagkadaghana na to, wag ko magdahom, no? Daghan kayong nag-apil sa dalan sa krus. Gahapong adlaw po napoy nagdalan sa krus din sulod sa simbahan. Pero ako lang gikahimutan kay gadalan sa krus niya, ga-selfie po, no? Nga na. Wow, okay. Basin tog di niya katiwas, at least na picture. Amot, imbes supposed to be mamalandong unta ta ba? Di ba? Ang dalan sa krus nagsugod with our communion with the Lord. And unsay gipuntingan sa communion? Ang pagkabanaw, the 14th station. Di ba mo man ang ugma pong adlaw? Unya ang in between ana mo ni atong Biyernes Santo. Ang atong pagpakigbisog, pagkinabuhi sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus nga mao ang kamatuoran. The truth of the Creator and the truth of our being created being. Muna maigsuon, atong balikon, manghinaot kita. Ang kini atong pagsaulog karon sa Semana Santa, sa atong kinabuhi ning adlaw nga Biyernes Santo, dinhi malig-on unta ang atong pagpakigbisog sa atong panaw sa kinabuhi, sa kaluwasan, aron unta makasulod ta sa gipuntingan nga Pinoy-anan nga ipapunting sa atong Ginoong Hesus, ang Pinoy-anan sa kinabuhing tunay.